Asa rin sa kanya. Ang kinayahan atong ampingan. Ilabi na ang atong mga kahoy kay kini makahatag og landong kanato ug labi na sa atong kalibutan karon nga grabe na ang gitawag nga global warming. Dili na mosunod sa timpo. Mao kani nga atong yung ampingan ang atong mga kakahuyan kay kini lang ang makahatag og kabag-o sa atong kalibutan. Ug kining kahoy makahatag og bugnaw sa mga muyo aning lugara labi na sa atong mga mananap nga sila matabangan aron dili sila mainitan og ayo. Kini nga kahoy kini usa kini siya ka gitawag nga pili nut o gitawag sa Bisaya nga ilimi. Dagko na kini nga mga kahoy gituyog tanom aning lugara diri sa Muras aron makatabang pod sa mga mananap, especially sa mga baka ug uban pang mananap sama sa langgam. Kanusa man nato ampingan ang atong kinayahan? Sa diha na bang kita nga naa natas mga dilubyo, mga bagyo nga moabot kanato? Unta kita magtinabangay isip mga tawo ining kalibutan na og ayo awatan yun ning tawhana nga naa sa layo kay nalibang ra ni ang pakno tan-aw ang dagkoy ani tuana tuara sinaw kay ang sampot. Nasa rin sa kanya. Nakita ninyo gyud ang atong mga mananap diri gid sila mosilong inig ugto paingon sa hapon. Kita ninyo ni mga baka. Aniya ang mga baka nga mga ginatusan nga diri gid sila gasilong kay tungod sa kabugnaw, landong ug madali ka peaceful. Kinsa man na sila? Kinsa man na sila? Amot kinsa na sila? Tanawa gani o nagdala siya o hulala. Bako dia. Bantay, ibo kumpiyansa. Basingon sa na sila. Sungagon ka ti. Hello guys, mo ni ang narang nalibang guys sa ganina guys oh. Muna unod sa ilimi guys, o gatong nalibang guys, o ganina muna ganina sino guys sampot guys. So muna yung ilimi nga yung unod. So pwede na to na kaunon. So using bato nga pwede nimo dukdukon. O niya namudjot sa ta, mamudjot ta kuyo ganing nalibang ganina oh. Oh, kuyong nalibang iyay. Oh, nara ang tae niya, nara ang tae o dako guys dala no. Tae din as baka. Nara namudjot na. Iyay na pa, iya. Tagstagsaw pa. Di lang kumpiyansa kay basin iingi ilo ning mga unod aning ilimi. Ang kuya onig tae ang mapudyotan ang tae wa. Oh, muni ang gipang ilo, muni dili malas kay tanan og yang nang ilo ng mga liso anang ilimi. Sa buang-buang ba nga tao. Ide-ide pudyot oh. Muna karon dia dire ka ating video ako. Okay. Ujot-ujot yo. Wala wa. Oh. Mga bunga tanan jauh. Oh. Hangad. Hangad banget. Nara ang tinuod niya nga naong ayay wow. Ning dagway sa mga palaigit pista na no. Katawa ning palaigit do. Ako ning slayo. Ato bukod kay mo ka. Oh, ning dagway sa palaigit do. Ano pa kalay ka? Ay magkapakit. Alam na tapos na. Kurang bato. Kajet kali. Ano sa kajet ba? Kamu lah. Di na ba prestinitas. Muna gibisihan sa mga bata. Si. Wow, nanay mo lovely kayo. Nanay ka ko anon sa matong isa ganina nga gibuak nga tinga. Ay. Ay dugmo ka. Mo gani. Dugmok gyapon. Ay dog. Alay ba? Ay.
Ano ba alam? Sir, man yung Ay nago lagi ka pangawi na daw. Dubo na bay. Ay na dong, ay na dong. Ay ba? Kamu ra maganya lahat. Wala ka kakaon na ni dong, nakakaon na ka ni dong. Ano? Kakaon na ka ni dong. Okay. Ya giditso man ni dong, ina ya dong. Harsh kay ka dong. Wala sa do ka buk. Harsh kay ka dong. Oh. Eh, sa Ato ba sa dito? Atubang sa diri dong. Nga, subscribe ha. Tikitan nga subscribe dong ha. Paborito ba to? Paborito ba to ba? Pre, ako ba? Busy kay mga